Kani bitang mga panahon na day no is grabe ko kalipay ba. Kay lagi day gilutuan ko ni Paderlan ani og balanghoy nga tinunuan. Kay kani manggong adlaw day is ako na untay muluto ana mo nang gihugasan ako ang kaldero o kinamaguangang buling lang ba. Pero kay naabot man ang ako mga customer nga magpariban mo nang ako ang giriban. Unya abi man ako dili na maluto kay lagi silang Paderlan nanulod man sa kwarto ug nangatulog ba. Mo na pagbalik na ko luyo sa mong balay day is na surprise ko day ba kay lagi nakita na ko sa Paderlan dito day nga iya day kong gilutuan. Mo nang nagpapalit siya duha ka putos nga kamay day dito sa tindahan niya naguol pa gyud siya day kay lagi daw ang duha ka putos nga kama is nahurot daw. In town kaluoy pero in town sa ko ang Paderlan oy. Bahala biya usahay badlungon ang amo ang Paderlan day no pero pinangga biya sad na namo. Mao na sa mga nagbash na ko no nga wala daw koy kaluoy sa ko ang Paderlan. Ay daday inyuhan na ako ang Paderlan day ipakapin pa nako ang iyang second wife. Ay daoy naunsa naman ang untog gihatag naman ako sa Paderlan. Bitaw oy wala may anak no nga dili pinangga ang ginikana. Ug makasabot yun na si Paderlan ug nganong masuko ko. Ug nganong magyaw-yaw. Pero di sa na ako palabanan day kay base masuko sa Paderlan day napilit man jud ko sa daplin ani. Kay isog bin akong Paderlan day na binay lahing lamok please lang.